Libuan ka mga magtutudlo sa Davao Region ang mag-serve sa umaabot nga May 12, 2025 Midterm Elections. Sumala sa Department of Education Region 11, ana sa 12,411 ka mga teachers ang moapil sa electoral process sa Tibok Rehiyon 11. Subay sa datos, 11,132 ang magsilbing Electoral Board, 1,136 ang DepEd Supervisor Officials kun DESO ug 143 isip kabahin sa Barangay Board of Canvassers kun BBOC. Sa Davao City Division, ana sa 1,166 ka mga Electoral Board ug 143 ka DepEd Supervisor Officials ang mag-serve sa midterm elections. 2,292 ka mga Electoral Board, 299 DESO ug 5 ka mga Barangay Board of Canvassers sa Davao de Oro. 1,746 ka mga Electoral Board, 106 DESO ug 11 ka mga BBOC sa Davao del Norte. Davao del Sur nga dunay 1,501 ka mga Electoral Board, 150 ka DESO og 25 ka mga BBOC. Davao Occidental nga dunay 750 ka Electoral Board ug 30 DepEd Supervisor Officials ug 1,521 ka mga Electoral Board, 225 DESO ug 102 ka mga BBOC ang sa Davao Oriental. Ang probinsya sa Davao de Oro ang dunay pinakadaghan og Electoral Board ug DepEd Supervisor Officials. Samtang ang Digo City adunay 368 ka mga Electoral Board ug 35 ka mga DepEd Supervisor Officials atol sa eleksyon. Igakos kun Island Garden City of Samal nga naay 351 ka mga Electoral Board ug 49 ka mga DESO, 366 ka Electoral Board ug 41 ka mga DESO ang sa Mati City, 456 ka mga Electoral Board ug 44 ka DESO sa Panabo City ug Tagum City nga dunay 615 ka mga Electoral Board ug 14 ka mga DepEd Supervisor Officials. Matud ni Ginelito Dudong ang spokesperson sa DepEd Region 11, magbutang sab ang ilang opisina ug ubang personahe alang sa dugang responsibilidad panahon sa piniliay. But we will be putting a lot of human resource teaching personnel during election day on standby ay kung panalitan og kinahanglan serbisyo. Nara sila sa schools, nara sila sa mga presinto nato aron nga alalayan kadtong mag-gi-deputize kayo sa COMELEC para padagano ng ito ang 2025 midterm election. Giklaro sab niya Tilio nga ang mga miyembro sa electoral boards gi-deputize sa Commission on Elections aron magpatuman sa ubang polisiya sa eleksyon. Dugang niya Tilio adunay option ang mga teacher nga mudawat o mubalibad nga mag-serve sa midterm elections. Mo na nindot karon because in the previous years dili pwedeng mobalibad. Once you are called to duty to respond to the electoral responsibility, there is no reason for you to say no, not unless nga number one na ay nagdagan nga politiko sa inyong pamilya, and then or number two for health reasons. Pero sa pagkakaroon, whether na ay politiko nga kandidato or health reasons or whatsoever that is, or di lang yung kagustong serve, you will not be forced or you're not duty bound to do it because there is a law, I think, nga nag-ingon nga teachers should be given the opportunity to decide. Nga dili na gyud bitaw persahon sila. Wala sab gidasig ang mga magtutudlo kinsa mga miyembro sa pamilyang politikal o dunay kalambigitan sa politika nga magsilbi sa umaabot nga piniliay. Lakip sa gipahibalo ni Atilio nga gipatasan na ang honoraria alang sa elected related position. 2,000 pesos ang gidugang sa honoraria, 12,000 pesos ang madawat sa chairman sa electoral board, 11,000 pesos alang sa ubang miyembro sa electoral board, samtang 8,000 pesos ang madawat sa electoral support staff. That is being taken care of by the Commission on Elections. Sa pagkakaroon gani, we are thanking the COMELEC because every election period gina-increase nila ang mga benepisyo sa tuwang mga magtutudlo. 11,000 pesos ang madawat sa DepEd Supervising Officials, 9,000 pesos ang Technical Support Staff, ug 8,000 pesos ang madawat sa Administrative Support Staff. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines. Stay safe.